Good morning kanatong tanan mga kaigsunan. Once again, I would like to welcome you to our program din his Heavenly Lifestyle Evangelism. Sa kanuna inyong kauban ang inyong alagad, si Brother Nonoy and Sister Nelfa Villa Esther. Og dako kayong kalipay igsoon nga makahimutan niining ang programa. Karon ang atong weather condition is okay, hayag ang palibot o niata karon sa ato ang mga pagtulunan nga langit nun nga angay na tong ipaabot sa mga katawhan nga gabaton niyan ang gitawag na tong reformasyon, no? So this program is a spiritual upliftment to everyone. Mao nang dako po na kong kalipay sa mga reactions sa atong mga supporters sama sa atong mga kaigsuunan din ha sa Peace League, mga kaubanan na to sa unit team. Maayong buntag kaninyong tanan. Akong paabot ang akong greetings din ha ni Tatay Inocencio Alba, mga Cordero family, Dan Ferroleno din has Bisley, no? So ang atong programa igzo nagakaabot as sa pagani sa Hawaii. Akong friend, Japanese friend ni contact na ko igzoon si Dr. Edward Fujimoto. Siguro na ining mga panahon na karon na sila sa Hawaii sa ilang retirement age. Oh, thank you kay Doc sa imuhang pag-contact na ako. The Lord will bless you, no? So, nindot ang dagan sa itong programa mga pinalangga kong higala tungod kay daghan sab ang napanalinginan niini o ngadto sa ako ang mga igsuon, akong mga kaparintihan. Maayong buntag ninyo tanan atong makanunayong subaybay sa atong programa, silang Brother Bong sa Banal, dina sa Dapitan, akong usapod sa inspirasyon, sinong Romeo ug sinang Marina, si Brother Ramel Abragan, akong mga anak si Melvin Villa Esther, kauban ni Lady og ni Baby Adriel dinha sa Tulunan, Cotabato, South Cotabato. Si Melan nga naa karon sa Cebu, si Mel Anthony, no? Kining programa para ni natong tanan pagpaukyab sa ato ang espirituhanong pagkinabuhi. So everyone is welcome. Let us begin it with a prayer. Atong imbitahon ang gahom sa balang espiritu samtang kita magapatalinghog ni ini nga programa. Ginoo nga mahigugmaon o maluluyon amahan nga balaan ni ining takna sa kabuntagon. Ni anasab kami, kalipay na mo ang pagpadayon sa mao nga programa sa paghisgot sa mga langit nung pagtulunan nga maoy mahimong kabayan sa among pagpangalagad nga Kristohanon. Mao nga palihog panalangini ang mga katawhan nga gasalmot ni ini gapamati o gakinabuhi, gapanglimbasog sa pag-adapt, pag-absorb, pag-digest ni ining imong mga sagradong pulong. O ako Ginoo nga imo lang tigpamaba og representante mga sab ko nimo og lugway nga kinabuhi og impression nga langit nun. Tagay kog maayong pagsabot, pagbatbat ni ini nga mga sagradong pulong. Daghang salamat Ginoo sa imuhang mga kahigayonan nga gihatag. Palihog amahan, pasaylo ami og asa man may nga sayop aron dili nimo mahikaw ang pagbubo sa ulahing ulan ng balang espiritu sa matag usa kanamo. Salamat kaayo ni ining tanan among madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus among manluwas. Amen.
alone while the dew is still on the roses, and the voice that I hear falling on my ear, the Son of God discloses, and He walks with me, and He talks with me, and He tells me I am His own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. He speaks, and the sound of His voice is so sweet. The birds hush their singing, and that melody that He gave to me within my heart is ringing, and He walks with me, and He talks with me, and He tells me I am His own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. I'd stay in the garden with Him, though the night around me be falling, but He bids me go through the voice of His voice to me is calling, and He walks with me, and He talks with me, and He tells me I am His own, and the joy that we share as we tarry there, none other has ever known. And He walks with me, and He talks with me, and He tells me I am His
His own, and the joy we share as we tarry there. None other has ever known. Salamat sa Ginoo sa nindot nga mensahe sa lawiton. I come to the garden alone. Og nining takna sa kabuntagon igsoon, atog hisgutan kining bahin sa flesh food. Atong mabasa din sa libro nga Ministry of Healing. Flesh as food. O matod pa sa usa ka sinulat sa balaang kasulatan, from the beginning it was not so. So sa sinugdan igsoon dili gyud plano sa Dios nga ang tao mabuhi pinaagis pagkaon sa unod. O pasalamat nga kini nga disenyo sa Dios kanimo kanako. Iyan ang gibalik pagpaabot sa atong kapanahonan karon. Aron lang yun nga malugwayan unta ang atong kinabuhi. The diet appointed man in the beginning did not include animal food. Ang pagkaon kuno sa sinugdan ni kalibutan na wa gyud naghilabot sa mga pagkaon nga unod or mga hayop. Not till after the flood, when every green tree on the earth had been destroyed, did man receive permission to eat flesh. Pag human sa lunop, siyempre na nangamatay man ang tanang mga tanom, so gitugutan sa Dios. Ngadto sa kaliwatan ni Noah ang pagkaon sa unod. Pero pinili igsoon. And it was only for a short time sa ato nang nabasa sa Councils on Diet and Foods. In clothing man's food in Eden, the Lord showed what was the best diet. In the choice made for Israel, God taught the same lesson. Bisan ganay dito sa mga katawhan na sa Israel. Sa diha nga gipagawas sila sa ilang pagkaulipon sa nasod sa Ehipto igsoon. Gitudluan yun sila sa mao gihapon nga leksyon sa pagkinabuhi sa mga natural food. Through them, He desired to bless and teach the world. Kay unta, pinaagi sa mga katawhan sa Israel, ang handom sa Ginoo nga mahimo silang example sa tanan nga mga gapalibot nila nga mga nasod. Gusto kalibutan. He provided them with a food best adapted for this purpose. Not flesh, but manna. Diyaw ninyo na, kung unsa ka particular ang Ginoo kabahin sa pagkaon. Wala yun siya nagpaabot o unod-nod nga mga pagkaon sa iyang mga katawhan sa Israel, pero katonggi tawag nga bread from heaven, the angels' food, nga mauto ang manna, the bread of heaven. It was only because of their discontent and their murmuring for the flesh pots of Egypt that animal food was granted them, and that only for a short time,
Tungod sa ilang pagkadiskuntento nga maog gihapon ay nagakahitabo karon og sa ilang pagsigig bagulbol igsoon. Gitugutan sila. Pagkaon sa unod. Kinaandan nila ang kidaon dito sa Ehipto nga samtang sila nahimong ulipon dito sa yuta sa Ehipto. Pirme sila ga ihaw igsoon og mga hayop. Maotong sige sila diskontinto kay sila igsoon. Sige pakaon sa Dios samtang sila nagapanaw padulong sa yuta sa saad nga mao ang kadaan. Yet, it was only because of their discontent and their murmuring for the flesh pots of Egypt that animal food was granted them, and that only for a short time. Its use brought disease and death to thousands. Diyaw ninyo na igsoon. Kaniadto pagani nga hinlo pa ang palibot nila. Mga hayop, hinlo pa kay dugay na gusto nga panahon. Sa ilang kapanahonan, ikumpara na to karon ba? No? Pero gidadid-an na sila unta sa Ginoo kay ang pagkaon sa unod, maugyoy mo hatag nilag mga balatian. Disease and death to thousands. Maurasab na karon, nasamot na ron. Igso, ug unsa kangilngig ang epekto sa mga pagkaon nga unod igsoon. Kining karne ba? Muresulta og sakit. Muresulta na dayon sa kamatayon. Yet, the restriction to a non-flesh diet was never heartily accepted. It continued to be the cause of discontent and murmuring, open or secret, and it was not made permanent. Upon their settlement in Canaan, the Israelites were permitted the use of animal food, but under careful restrictions which tended to lessen the evil results. The use of swine's flesh was prohibited. Nasamot na ang unod sa baboy igsoon. Gidili yun, oh. The use of swine's flesh was prohibited, as also of other animals and of birds and fish, whose flesh was pronounced unclean. Of the meats permitted, the eating of the fat and the blood was strictly forbidden. Sa gitugot nga mabasa din sa Leviticus 11 igsoon, nga mga pagkaon sa unod, ginadili gyud igsoon ang pag-apil sa tambok o sa iyang dugo. Naiuba na to kusog kayo mo inom paganig dugo. Ginadili yun na sa Ginoo igsoon. Nan karon, og mag-ihaw ka diha, bisag unsaon nimo og has-has igsoon, naagyo tayo mabilin nga dugo. So dapat dili yung kamukaon, kay mao man ay naghatag kalami sa mao nga pagkaon. Kay og wala na gyud dugo igsoon, mura na lang kang nagkaon og bunot. May pagmukaon kuno kag bunot kay mura pag karne. Kay sa mukaon kag karne nga murag bunot. Only such animals could be used for food as were in good condition. Kamusta man karon? Kaya nga itong ginapamalit. Giihaw naman na. Nasayod ka tag-unsay mga sakit, ana. Nganong giihaw na siya? Nganong gibaligya na siya? Only such animals could be used for food as were in good condition. No creature that was torn, that had died of itself, or from which the blood had not been carefully drained could be used as food. Wala kunoy mananap or hayop nga katong
gikunis-kunis, that was torn, or katong namatay lang sa iyang kaugalingon, nagpasabot nga naa na siya balatian, o katong na ay dugo nga wala gyud giayo og hasas igsoon nga imong kaunon munay pagtugot sa Dios. Pero kamusta man ta karon, pinalangga kong higala, kilaw pa mga ta, tinuod lang ka na kinilaw igsoon, maunay na matchan sa akong amahan, nagka-cancer of the colon, kay kaniadto god na ami duha ka pump boat, o niya mabuntag ang akong papa, siyempre gamay pakod, adto yun na mo sugat yun na dito sa baybayon, ay mo ingon dahil tong nagdala sa mao nga sakayan nga kani presko kay ni nong, kilaw, suka pa yun. Later on, ang akong papa nagkasakit o cancer of the colon. Mao na resulta igsoon. By departing from the plan divinely appointed for the diet, the Israelites suffered great loss. They desired a flesh diet and they reaped its results. Maura sabna karon igsoon. Ay akong amigo atong Sabado ing siya. Ang akong binalay di gyud pwede nga dili mo kaon og unod. Kay di gyud kuno niya kaya. Tan-awa ng mga tao nga ingon ana igsoon, nga moingon gyud pariha atong kaisa nga naglecture akong Mrs. kabahin aning health reform nga naagyoy ni tindog dito sa likod dinha sa simbahan igsoon nga niingon ug mauna di nami manimba kay dili jud lagi siya gusto babagan ang iyang ganas kaon. Pero pag magkasakit na gani na igsoon, tanawa surrender na sa Ginoo. Katong mga taas o garbumot pa dayon yun na, pero padulong yun na as kamatayon. By departing from the plan divinely appointed for the diet, the Israelites suffered great loss. They desired a flesh diet, and they reaped its results. They did not reach God's ideal of character or fulfill His purpose. They did not reach God's ideal of character or fulfill His purpose. Sa ato pa og magsige kag kaon og unod igsoon, di gyud nimo madawat ang kinaiya nga langiton. Imposible gyud kayo igsoon kay gisulat na gitagna na igsoon. Kay ngano? Kining atong kinaiya igsoon maura ni atong mabitbit sa gingharian sa mga langit. Wa nay lain ining kalibutan na. Kanang inyong mga bulawan, mga bahandi, diha inyong mga trabaho, di na pwede sa langit. Kung dili, ang imong kinaiya. Now, ikaw masupakon sa Diyos, how can you develop a Christ-like character? Ingon pa din ako, when the character of Christ shall be perfectly reproduced among His people, then He will come to claim them as His own. Ako ning usbon, nga og dili nimo perfectly reproduce ang kinaiya ni Ginoong Hesus sa imong kinabuhi igsoon. Nga maora na'y titulo nga muhatag nimo access sa iyang gingharian, you will never be saved. They did not reach God's ideal of character or fulfill His purpose. Dili man nimo hatagag pagtagad ang mga plano sa Dios sa imong kinabuhi. Kung magsige ra kag patuyang sa imong gana sa kaon. The Lord gave them the request, but sent leanness in their soul. Muna ingon sa Psalm chapter 106, verse 15. They valued the earthly above the spiritual, and the sacred preeminence which was His purpose for them did not attain. Ang katuyuan sa Dios, sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, nabi ay purpose ang Ginoo nimo, na purpose ang Ginoo nako.
pahimugso ta niya ining kalibutan na dili sa ingon nga walay katuyuan ang Dios. Iyat ang gihimo, iyat ang gilalangig so on because He has a purpose for us. So ug kinabuhi ta nga sukwahi sa iyang kabubuton, sa iyang disenyo sa matag usa kanato. Sayang ang iyang katuyuan sa atong kinabuhi kay dili gyud na moakumplisar og katumanan igsoon. Naay mga rason ngano kinahanglan gyud nato hawason or tangtangon ang gana sa kaon sa unod. Those who eat flesh are but eating grains and vegetables second-hand. Kato kung hilig mo kaon og unod, nagkaon na silang second-hand nga mga gulay og mga grains, isoon, mga lagut mo. For the animal receives from these things the nutrition that produces growth. The life that was in the grains and vegetables passes into the eater. We receive it by eating the flesh of the animal. How much better to get it direct by eating the food that God provided for our use. Ngano kinahanglan pa mag-second-hand ang atong kaunon. Ngamugikan pa man yun sa unod sa mga hayop nga atong ihawon. Igsoon. Ngano dili man lang idirekta nato. Moingon ra ba dayon daghang kay tagatarungan, dili man pud safety ang mga gulay karon kay daghan kayo mga abono og mga spray. Ay tinuod man na igsoon. Kung ikaw pod magdinanghag lang ka sa pagpreparar sa mao nga mga pagkaon, siyempre imong mahanggap tong mga dili maayohon nga mga gipang spray dito pero naay mga sistema na nga mahinluan na nimo. Mao gani nang usa sa mga pahimangno sa Ginoo nga kinahanglan magtanom tag atong kaugalingon. Kay nasayod man ta og unsay atong gipatubo niya. Pero imposible kayo igsoon nga og ikaw magsubay lang gyud sa mga pagtulunan sa Dios. Magtanom tag atong kaugalingon, siyempre natural nga mutubo yun na siya uban sa mga panalangin sa atong labawang makagagahom. Flesh was never the best food, but its use is now doubly objectionable since disease in animals is so rapidly increasing. Nagatubo, nagalambo, nagadaggan ang mga sakit sa hayop. Munang pahimangnuan ta. Nga ubahimo dumili gyud ang pagkaon sa unod. Those who use flesh foods little know what they are eating. Tinuod na. Wa ka na kay balo igsoon ug unsa asagi ka ng imong gikaon nga unod. Basta ang imo lang nga nakapalit ka na labi na gikan sa mga laing tao, no? Often, if they could see the animals when living and know the quality of the meat they eat, they would turn from it with loathing. Kung imo lang nasayran o asagi ka ng imong gikaon, nga mananap, igsoon, ludon ka. Ludon gyud ka, igsoon. People are continually eating flesh that is filled with tuberculosis and cancerous germs. Kadaghanan sa mga unod nga atong gikaon, igsoon, puno na silag tuberculosis o cancer nga mga kagaw. Maunay ma-accumulate sa ato ang lawas. So siyempre, makasakit yun ta. So sa may imong bulubalan na o bulubalan si ini nga mga punto nga atong hatagag pagtagad karon. Tuberculosis, cancer, and other fatal diseases are thus communicated.
Kay kanang karne igsoon og imo nang kaunon, dugay biya na mahilis sa imong tiyan kay malata pa man na. No? Mao nang bawas ka baho. Pangutot ka baho. The tissues of the swine swarm with parasites. Of the swine, God said, it is unclean unto you. Ye shall not eat of their flesh, nor touch their dead carcasses, in Deuteronomy chapter 14, verse 8. Grabe ang baboy igsoon, kining swine. Bisan ganig patay nga lawas ana, di ka pahikapon. Muna'y tambag sa Ginoo, di na akong tambag igsoon. Gipasidanan lang tao unsa na kahugaw ng mananap. Garbage collector biya na. Nya imong kaunon, garbage collector. Maurasab na. Ano mga garbage collector sa kadagatan, sa katubigan? Kusog ka ita mukaon, perting lamian ang mga garbage collector. Diha bitaw ko'y amigo nga driver dito sa Turkey Embassy sa Japan, na ako'y libro igsoon bahin o unsa kahugaw ng baboy. No? Akong gipabasa siya, Muslim biya. Si pareha yun day tanoy mo nang di tamukaon ani. Huh? This command was given because swine's flesh is unfit for food. Dili yun ang ayan. Kaunon ang unod sa baboy. Swine are scavengers, and this is the only use they were intended to serve. Ang baboy igsoon, maorag yun na sa akong gikaingon na garbage collector ug maorag yun na galamito niya. Munang bisag unsaon na siya nimo pag hinlo, hugaw yun na siya igsoon. Never, under any circumstances, was their flesh to be eaten by human beings. It is impossible for the flesh of any living creature to be wholesome when filth is its natural element and when it feeds upon every detestable thing. Dili yung kuno sa tanan nga mga sirkumstansya. Maayo ang unod sa baboy kaunan sa tao. Kay imposible kay igsuon nga ang unod ana nga gakinabuhi or ang iyang buluhaton ana nga garbage collector puno sa hugaw nga mahimo na siyang wholesome, makabintaha, makaalibyo sa panglawas sa tao. Often animals are taken to market and sold for food when they are so diseased and that their owners fear to keep them longer. Sa kadaghanan igsoon, kining mga hayop nga ginabaligya, labi na din na sa merkado, gihimo na sila, gibaligya na sila, kung makita na sa tagiya nga medyo apiki na ang kinabuhi kay gasakit. Unya dili na magdugay. So gibaligya na siya, iihaw. And some of the processes of fattening them for market produce disease. Kana bitong mga manok igsoon nga atong applyan og fattening, no? Para mo dali kay mo dako. Karon kumusta man? Tagpila naman lang kaadlaw ang manok. Ang iya di ang fattening ana igsoon. Nagahatag na siya sakit. Shut away from the light and pure air, breathing the atmosphere of filthy stables, perhaps fattening on decaying food, na the entire body soon becomes contaminated with foul matter. Mabitaw nang ako, kini akong mga bata, ako yun ang ginatambagan igsoon. Pero di naman ko ta kakontrolar ining dagko na. Kining mga parihaning dilata igsoon. Wa ka kahibalo diha nga kung nakita lang ninyong pagproseso ana, naamang na sa social media. Gisagol diha nga mga mananap igsoon. Naay bitin, naay ilaga, naay
baki, sagol. Pero tungod anang ilang mga proseso, mahimo reglami. Muna sa akong kabahin igsoon, bisan gani kining noodles, diri sa amoa di mo makakitag mukaon mig noodles nga i-apil ng iyahang patimplada diha. Ang among ginakaon kanarang pansit igsoon. Siguro kung moabot ang panahon nga makabasa mig paghimo ang pansit nga di na mayo, lain na po na nga i-discard nga pagkaon. Animals are often transported long distance and subjected to great suffering in reaching a market. Taken from the green pastures and traveling for weary miles over the hot, dusty roads or crowded into filthy cars, feverish and exhausted, often for many hours deprived of food and water, the poor creatures are driven to the death that human beings may feast on the carcasses. No? Kani bang mga gipang deliver gikan sa asa ng lugar, nagkasunod gyud ko kaisa igsoon o kanang ang tiil bitaw sa baboy o sa kabaw man to. Napiang na in taon kay nasulod atong bangag sa sakyanan. Tungod sa ilang kaguot dito sa gibutangan nila ng sakyanan, ng truck di karga. Luoy in taong kayo ang mga karabaw igsoon. Patig yung luoya. Ang uban dito naglubog. Kubaling luoya anino. Unya pag-abot ato ihawon. Nya pistahan dayon ang ilang mga unod. In many places fish become so contaminated by the filth on which they feed as to be a cause of disease. Bisa ang mga isda contaminated tungod sa hugaw nga gipakaon nila. Kay kaning mga isda nga nasa lawom igsoon nga moingon taa dito man ni nakuha man ni sa nagpalaran man ang nakakuha nito man ni sa laod ni isda. Wata kay balo igsoon nga every now and then kanang mga isda mo ana nas mabaw. Adto na sila mang sib mga on-kaon diha sa naa sa mabaw nga tubig. Unya igsoon ang kanindot ana kay ang mga hugaw diha man na. Let's say for example kining mga hugaw sa hospitals, no? Maabot man na diha sa mga dapit nga ilang asa to sila magsig kaon-kaon. So contaminated. This is especially the case where the flesh come in contact with the sewage of large cities. Na? The fish that are fed on the contents of the drains may pass into distant waters and may be caught where the water is pure and fresh. Tanawa. Dito na sila madakpan sa mga lugar nga tanaw ni mo presko ang tubig pero gikan na sila dito. The fish that are fed on the contents of the drains may pass in distant waters and may be caught where the water is pure and fresh. Pero di ay the case where the fish come in contact with the sewage of large cities, mauna siya ay mukontaminate sa isda. Thus, when used as food, they bring disease and death in those who do not suspect the danger. The effects of a flesh diet may not be immediately realized. Dili na yun nato na bation igsoon ang epekto anang atong gipangkaon nga unod. But this is no evidence that it is not harmful. Few can be made to believe that it is the meat they have eaten which has poisoned their blood and caused their suffering. Many die of diseases wholly due to meat eating, while the real cause is not suspected by themselves or by others. Daghan di ay nangamatay na to igsoon.
tungod sa mga sakit sa atong pagkaon nga gisulod sa atong lawas gikan sa hayop. The moral evils of a flesh diet are not less marked than are the physical ills. Flesh food is injurious to health, and whatever affects the body has a corresponding effect on the mind and the soul. Ang unod kuno nga pagkaon igsoon, makadaot yun sa atong panglawas. O kung unsa may mo apiktar sa atong lawas, naa na say corresponding effect sa atong panghuna-una ug sa atong pagkatao. Think of the cruelty to animals that meat eating involves and its effect on those who inflict and those who behold it, how it destroys the tenderness with which we should regard these creatures of God. Na? Abi ninyo mga kaigsoona, no? Kana sila, makahibalo na sila, nga patyunon na sila, pakurintihan na sila, munang makita nimo nga ang hayop anang puntuha, stressful kaayo ang iyang kinabuhi. Na maganing mga pawikan nga mutulo ang luha. So kana nga stress ang kaguol nga iyang gibati igsoon mo resulta mo na og sakit igsoon. No? Think of the cruelty to animals that meat eating involves and its effect on those who inflict and those who behold it, how it destroys the tenderness with which we should regard these creatures of God. The intelligence displayed by many damned animals approaches so closely to human intelligence that it is a mystery. Ang kaalam ko no igsoon, nga ginapakita sa mga dili ka istorya nga mananap igsoon, usa na siya ka misteryo. The animals see and hear and love and fear and suffer. Tiyaw ninyo na. Ang mananap, ang hayop kuno igsoon, makakita, makadungog, muhigugma po na siya, mahadlok na siya, muantos po na siya igsoon. Pulo parihara sa tao, nga og imo na gani na siyang pasipalahan igsoon. Iyang bation ang kahadlok ug ang pag-antos pinalangka kung higala. Murag kita murag wala lang nato na ginahuna-una. Kaluoy ra kayo. Sa manok igsoon nga imong gulgulon ang liog. Basta luya oy. Hilak ko na kong asawa ri kaisa nakakitag naigiihaw. Huh? They use their organs far more faithfully than many human beings use theirs. They manifest sympathy and tenderness toward their companions in suffering. Many animals show an affection for those who have charge of them, far superior to the affection shown by some of the human race. They form attachments for man which are not broken without great suffering to them. Ingon ana, muna mo ingon tag, ang ero is man's best friend, igsoon. Kaya palo sila mo higugma. Maunang ato makita, igsoon, diha sa mga Facebook, katong mga gatrain o mga bisanganig lion, igsoon, mga tiger. Mubati gugma sa ilang mga amo. Mauna ang hayop. Unya, kita sayon-sayonon ra nato pag gulgul o pag dunggab. Kay patyon ang karabaw, ang kanding, ang baka. What man with a human heart who has ever cared for domestic animals could look into their eyes so full of confidence and affection and willingly give them over to the butcher's knife? How could he devour their flesh as a sweet morsel? Unsa kuno kang klase nga pagkatao ha?
na kay kasing-kasing igsoon. Unya, magbuhi kag hayop, unya imo lang ibaligya, aron ihawon. It is a mistake to suppose that muscular strength depends on the use of animal food. The needs of the system can be better supplied and more vigorous health can be enjoyed without its use. The grains with fruits, nuts, and vegetables contain all the nutritive properties necessary to make good blood. No? Sayop yun igsoon na kung gusto kag kusog sa imong mga muscular igsoon, magdepende ka sa karne, sayop. Kay kaning mga pagkaon nga gipa-enjoy sa Ginoo sa tao, grains, fruits, nuts, and vegetables, naana sila'y nutritive properties nga muhatag siya ni mugmaing dugo. These elements are not so well or so fully supplied by a flesh diet. Had the use of flesh been essential to health and strength, animal food would have been included in the diet appointed men in the beginning. When the use of flesh food is discontinued, there is often a sense of weakness, a lack of vigor. Many urge this as evidence that flesh food is essential, but it is because foods of this class are stimulating, because they fever the blood and excite the nerves, that they are so missed. Some will find it as difficult to live off flesh eating as it is for the drunkard to give up his drum, but they will be the better for the change. Mas maayo yun, magundang na taigsoon, o kaon ining mga unod. Tayo ba na tumingong magluya man ko? Ingon ana na sa sinugdanan igsoon, kay ka-adjust pa ang imong lawas. When flesh food is discarded, its place should be supplied with a variety of grains, nuts, vegetables, and fruits that will be both nourishing and appetizing. This is especially necessary in the case of those who are weak or who are taxed with continuous labor. Kung imo na ganing hawason ang pagkaon sa unod, kinahanglan suplayan nimo sa lain-lain nga mga lagutmon, mga nuts, gulay, o prutas ang imong lawas. Kinahanglan kayo na igsoon nga imong hibuon aron ma-replenish katong imong naandan nga gikan sa unod nga kabaskog. In some countries where poverty abounds, flesh is the cheapest food. Under the circumstances, the change will be made with greater difficulty, but it can be effected. So bang kunong mga nasod nga barato ang karne, lisod, igsoon, ang pag-change sa imong lifestyle, pagbago sa imong lifestyle. Pero imo ning mahimo gyapon. We should, however, consider the situation of the people and the power of lifelong habit, and should be careful not to urge even right ideas unduly. None should be urged to make the change abruptly. Dili kinahanglan nga sa imo karong nadunggan nga mensahe nga ura-urada igsoon, imong usbon ang imong lifestyle, ang imong pagkaon. Ginagmay, hinay-hinay lang. Uban sa tabang sa Ginoo, iampo na igsoon. Muna'y klaro ang pag-istorya. Kaya kung dili ni mo na iampo ang imong pag-surrender sa imong lifestyle o sa imong pagkaon, that will never do you good. We should, however, consider the situation of people and the power of lifelong habit, and should be careful not to urge even right ideas unduly. None should be urged to make the change abruptly. The place of meat should be supplied with wholesome foods that are inexpensive. Katong dili mga mahalon, kay moingon ra ba ning uban, adto man pug ka mamalit sa mall, mao man ang mahal.
In this matter, very much depends on the cook. With care and skill, dishes may be prepared that will be both nutritious and appetizing, and will, to a great degree, take the place of flesh food. Kinahanglan po, kita nga mga menu, mantigyog yun itong mga asawa, paghimo og mga putahe nga, lami isab kaunon ba? No? Pareha sa akong wife. Kana bang mangimbintog yun igsoon. Munang kita dire sa ato ang kahimtang igsoon, naatay mga substitute, naatay veggie meat, meaning vegetable meat. Munay among ginagamit dinhi igsoon. Once in a while, unya ginabaligya sa namo. Ni atay tawag nga tokwa, atay soya milk. Puro ni sila pulis sa karne igsoon. Munang ang inyong lingkod bisan tuod og may edad na, lugway ang kinabuhi tungod kay ang Ginoo nagapanalangin nga gapanglimbasog punta nga mosunod sa iyang mga katuyuan o kabubuton. In all cases, educate the conscience, enlist the will, supply good wholesome food, and the change will be readily made, and the demand for flesh will soon cease. Usbon ko ha. In all cases, educate the conscience. Muna kinahanglan ta magbasa igsoon. Di ta magsigig sa ligra sa atong nahibalan. Magbasa tag mga libro nga makahatag nato sa maayo nga pagpalambo sa atong paglawas. Mao nang kinahanglan nato ni nga mga libro nga ato karong ginatun-an dinhi. Ug inyong na matikdan nga ang atong mga mensahe igsoon gikan gyud sa Biblia ug Espiritu Stagna. Naatay gospel and health. Kay ang present truth is about the gospel of the kingdom, and the right arm is health. Igsoon. Is it not time that all should aim to dispense with flesh foods? Dili ba kuno panahon na karon nga ato nang salikway ang mga pagkaon sa unod? How can those who are seeking to become pure, refined, and holy, that they may have the companionship of heavenly angels, continue to use as food anything that has so harmful an effect on soul and body? Dili ba karon panahon igsoon nga ato na ning isalikway? Unsaon man kuno nato nga mahimo tang putli, mahimo tang refine, mahimo tang balaan, unya makikauban ta sa mga langit nung manulunda, nga magpadayon lang gihapon ta sa atong pagkaon nga muhatag og kadautan og epekto sa atong pagkatao. How can they take the life of God's creature that they may consume the flesh as a luxury? Huh? Magpadayon lang ba ta sa pagkuha sa kinabuhi sa gihimo sa Dios nga mga kahayupan? Huh? Unya atong kaunon nga feeling rich dayon ta muni mga pagkaon, luxurious nga pagkaon. Let them rather return to the wholesome and delicious food given to man in the beginning and themselves practice. So unsa may sa sinugdan gitugot sa Dios. Prutas ra gani. Kanang mga vegetables igsoon hatag na niya ni Adan kadto namang nakasala na sila. Kinahanglan nga ato na ni praktison karon igsoon. Kita nga mga gahandom ni anang langit ato na gyud nga hawason og tangtangon kining gana sa kaon sa unod igsoon. Let them rather return to the wholesome and delicious food given to man in the beginning, and themselves practice and teach their children to practice mercy toward the dumb creatures that God has made and has placed under our dominion. Bisan ganing atong mga anak, kinahanglan nato tudluan ining tanan igsoon. Mubaton tagkaluoy niini nga mga hayop nga atong ginapista-pistahan, gina-enjoyan.
igsoon, nga di ay kini makadaot rapod sa atong panglawas. Og sigurado gyud matod pa sa atong nabasa karon nga wala gyud tay katungod sa pagkinabuhi kauban sa mga langit nung manulunda, kauban sa mga matarong, mahimo tang putli atubangan sa Dios. Kung kini nga kinaiya sa gana sa kaon, maoy mo patigbabaw sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Mga higala ko, ato ning ayuhog pagpamalandong. Hatagan tanig bili, hatagan tanig gibugaton sa atong Kristohanong pagpangalagad, pakigdugtong sa atong labawong magkagagahom. Og sa ingon ni ana, ato ning ludhan igsoon nga mawala ning kana nato, mubaton tag kaluoy ni ini nga mga hayop nga ginapista-pistahan nato pagkalas sa ilang kinabuhi aron lang yung tamatagbaw sa atong gana. Mga kaigsunan, ang akong pag-ampo nga masabtan nato ni tanan o kini maaplikar sa atong kaugalingon nga pagkakristohanon. Ang Ginoo magpanalangin nato ato ning tapuson sa usa ka pag-ampo. Labing halangdon nga Dios ug gamhanan amahan nga balaan, salamat kayo sa imong pahimangno nga sa amo di ay pagkinabuhi at ubangan nimo. Dako nga sala ang pagkaon sa unod. Tabangi mi sa paghikling ni pagtalikod ni ini nga ang among kinabuhi sugod karon mahimong putli, refine dinha sa imong atubangan. O kami maglakaw nga adunay pakigsaad kanimo nga sama sa karaang Israel, all the Lord that has said, we will do. Ino, salamat kayo sa imong pagtubag. Himo aming takos nga mahimo nimong usa sa mga pinili kay kining tanan among isalig madawat sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus sa among manluwas. Amen.